barangay poblasyon, atong makita ug matagamtang ang nagkalain-laing mga pagkaon nga makabusog ug makatagbaw sa atong kalinang. Ang among presentasyon maglakip sa pangalan nga among gilantaw sa atong lungsod, ang Gastronomy Capital of Cebu. Tara, galon tamo sa nagkalain-laing dapit o marami nga pagkaon diri sa atong lungsod. Una, diri sa Perite, makita ang dagang klase sa pagkaon ug ilimnon sama sa juice ug kape nga imong mapilian. Kung nag-crave sad ka og seafoods, makita rasab na nimo diri sa atong barangay, kinaamantay Talabahan. Kilid sa atong munisipyo, imo makaplagan ang kinaunhang food street sa Liloan, kung diin makita ang nagkalain-laing klase sa barbecue. Dinhi sa among barangay, imo makita ang gibantog na ug nailhan na sa tibok kalibutan ang kagumkum ug gilabihang lamian ka Los Quelios, ang Tita's Los Quelios. Dinhi sa atong lungsod, nagdaghan na ang mga tinda na pagkaon. Mao'y balik-balikan sa mga kaonan, mga pagkaon sa Liloan, atong kasilungan. O Los Quelios na lamian, mao'y kinailan, basta Liloan. Contingent number 7, Pondok Lungsuranon. Yes, love! Love, lami kayo ikaon og. O kung sa man, love? Kanang kuan nga ba? Aslom. Ay kanang parang di ay love. Ay basta love, lami ikaon. Sus! Kanigid akong lablab-boy. Gusto kayo mamaray. May pagdalon ti kasiluan. Daghan kag pwedeng pilian dito nga pagkaon. Sure ka love? Of course, love! Tana! Sa among lungsod, nagdadaka na ang mga tindang pagkaon. Nagdadahin-lahin pagkalami. Mao'y balik-balikon sa mga katawan. Mga pagkaon sa Liloan, atong pasinungan. Hala ka love, sakto gyud di ay ka. Naay daghang pagkaon sa Liloan. Lagi loves, and wait, there's more! Lechon, lechon, lahi o kaubang, manggangatang isong aslo. Sipag, pwede kong piso ka sa mas kapiso sa imong kapapa. Huwag balak, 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 balak. Unya loves, unsa man gid imong gusto? Ganahan ko og lami, kagumkum, og kanang murag ikaw ba? Nagibuhat sa dakong paghigod pa. Kasi Los Quelios imong ganahan, loves. Los Quelios, Pinoy pagkalami. Los Quelios, balik-balikan naghalang og kalamuan sa lungsod sa Liloan. Kinahang sa tanan, Los Quelios nga lamian. Sa tibok kalibutan,
Daghang salamat, contingent number 7, Pundok Lungsurano. They would like to say thank you to the following.